Ano ha? Ano ka tayo naman? Okay, pamana pa paminawa dan ng vlog ah. Uy, Dizen, ikaw nakaangin, nagilag si tatay. Pili mo tatay day. Hindi, ito nakahilak mo. Ha? Punta Cross. Wama, bro. Mereka lagi lupa. Buaran sa ubay. Hindi mo man-greti. Hagi. Tawang, tag-skill. Let's go. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na po, si Aliana, ang sinanay. Dari kamera may nabilindari guys. Kaya nanglakom sila. Ugma guys, Valentine's Day na. Diyan, ganina. Ang nakuha, ang videos na na si tatay sa katani, malgis na na ganina nga. Kung sa kakita sa video ni Jijin. Yung jogging nan nga nay. Ang ibili ng cellphone danis gawas kay kanang tanaw naman ni Ninjo. May video nila Jijin. Kaya sila na, wag kakita sa video Jijin Words, baka itong pareha ni Zagngan ulita. Dan sa bagay sa gihilak naman. Pagkawas na, nanghihilak sila. Baka sana yung nanghilak po to. Hinamdum ko si Jijin. Oo, nakinamdum ko sa kanina lagi guys. Mani, ang ikuanin so haraman ng Turyanin na karon kay. Wa lagi ko kain turad ko kay harap niya tagapit ko sa pagdana. Kuan guys, naghilak masakay sila ito gawas. Danay video. Tanagan mo sa kasunod karon. Sa dapo sa liara dia. Sige pagpa kuan. Naghilak? Bara kaya guro mining gawas. Wa tarod kuan. Nandiyan mo yung gagahani pa ba na Happy Valentine's sa imong mama? Happy Valentine's, ma. Yes, bro. Happy Valentine's, ma. Happy Valentine's, ma. Happy Valentine's. Nandiyan, guys. Gilak lagi sa tayo na itong video. Ano man tayo? Hilak man ka tayo? Ali, ari. Talaga lang patabaw na yung mata. Pagbilaran. Kaya guys, kami merong kapadari guys ya. Ang pangutano sa tayo ganun hilak si Ja. Kanina sa katong video sa naka dungog si Ja sa video sa isang anak. Di lalim guys. Di lalim. Kitang ginikan di lalim atang anak man Happy Valentine's ba dahil ugma man ka? 14. Kay Valentine. 14 ugma. Balik ni May ka. Ang hilak mo ka ganina tayo. Kaya nang buntag guys, sa hilak ga mo lagi tara video na tarala man ninyo sunudan ni video. Unsa tay? Para na ang bata na ladyo, nabutang na bata. Ayaw kahilak pa yung kuruboy. Kaya yung kuruboy labi ang kuruboy. Makatay na. Makatay. Ini nga. Nayag yung kuruboy na naglimong na lagi po. Agsina na eh, kung ta na rin ang hilak ganina. Sa una na niwag na nanghilak ni ka. Ganina. Ganina na. Ginawa po lang mga nakatag ladyo. Na, pag inila kay lamang tag-Valentine's na ni guys. Kay, at lamas mga heart demand sa. Natimingan po ba nga? Tanong rin kung sinalis video sa. Ano ba mga kusyon na naman nagtuduganan. Dada pa isa guys ya. Da ikaw Jijin. Yung mag-ipailak sa tatay. Kasi yung ganda ng buga ni mo. Ay, Grabe blag. ka ang kuruboy may. Isa ka itong black tay. Yung kuruboy. Nanghilak mo ka? Di, partis Jijin. Ingan nga. Kay sa iyong birthday tayo. Surprise mo ako. Muli po. Dahil sa mo na may COVID. Sa imo po na. Sa December 10 yung birthday. Muli tapo ko. Di nga kung kumakauli kay napagyapoy quarantine. Naglabaw ko na Jijin. Nagilak ko. Gagaming po na mo. Sa isang video na Wala ito, isang hilakan guys. Mag-shoutout sa ako guys. Shoutout ko sa ang anak doon sa Cebu. Hi na! I love you, salamat! So nakaiba na kag ngano, salamat ka doon dyan. Shoutout ko sa Banggod sa Cebu, kanay ba ni dyan YouTube channel. Dyan dyan kalintig pag-subscribe kay aron po makamamiso. Dyan. Kanang Kang Jijin Birds Pod nasa Cebu. Malingaw mo na dyan vlog kay
Malingaw mo mag-uaw kay mo hila katawan na sa mga kuan lami po sa isang video guys sa azaw ninyo kakalimti pag dua wag isang kamalig. Kang Alex Bertudaso Burato barag galya na. Imong mga hi guys. Hi ma. Barag dara kuan hi guys azaw ko kalimti ag channel sa isang mama dia. Mama ni Aliana. Kay No, yuli na darhi ya pagdugay. ano ka ko ro ipakita. Ningon man Ganda guys, kita ba ating shout out po sa tananahang mga igsoon. Happy Valentine's sa tananahang mga igsoon. Kang Mananghilin, kang Florami, kang Tiri, o karang tanan nga ang may igsoon na rin mga vlog. Adon jo kalimti guys, Happy Valentine's sa inyong tanan. Tanan-tanan sa tanang subscriber o sa tanan nga mga viewers. Salamat. Kang Mama Julian Family Vlog, ato kalimti kay butan po na siya. Basta tanan na mo guys, kang Terreverse, kang Florame, Happy Valentine's Day. Salamat ka sa tanan unja. A few moments later. Tinga alam ko guys, kaya nag-emotional naman sila na rin duha. Diya daw silang kaanja. Tanaw na sila na rin ka ng mali ito na tanas video nila diyan ang imanghod sa Cebu. Datos Aliana dia. Apil pud. Si Tatay dia, naghila kay tanaw vlog ni Jijin. Ay, tanaw ning naminaw sa vlog ni Jijin baka to naghila kanja. Kuan kanang nay. Basta halas Tatay, ni oy nga naman sa Tatay day, naghila ka man day. Dili mo day. Dili mo. Tatay paminaw dan ang vlog ah. Uy Jijin, ikaw nakaangin naghila si Tatay. Pili mo sa Tatay day. Naa, talaga hilak mo. Maghilak mo tayo, hilak mo sa tayo, hilak sa tayo eh. kanto pun. Basta dahil yung vlog ang hilak man. Ini nga lagi ganis mohan. Nah, mato pa wala pa tanang na. Aw pa paminawa. Kasi hilak na po. Kada mo tabang July to birth ni Earth no kwenta si mo. Surprise, so pauli lagi. Tahan to na pagka December, birth nila po daho. May gapon. Hindi lagi. Mura idan hinay. Kalmarok. Hilak sa tayo. Kasi lagi ni tao anak ni. Gusto na kayo magpahilak sa tayo si nanay ha. Kaya pa magkas mo pagsikuan. Tanaw ko no vlog ni Jijin. Nanay di ha. Naman ay. Hilak mo na hilak si nanay. Nanay, babay na babay kung magbabay guys. Mahilak na eh. Hindi, kung nakahilak na eh. Lang, kimaw, sabak. Sa tulong ko. Kimaw, nakahilak sabak na na eh. nay, Maika. Ha? Kimaw, si nanay. Maika. Ha? Kimaw, si nanay, Maika. May dalim guys, maladyo ang mga anak ni mo sa kuan. Mo kung nilalaban na karoon na pandemic kaya sa tayo naghilak din kay gimingaw. Nanamin daw sa dulang black lady. Ano ka nang sa vlog? 40 kape na. Maika. Ayun lagi. Kaya doon naghilak tayo kay manguli na lang yung mga anak kaya may pandemic. Naghilak ka. Ano na? Naghilak ko sa tatay. Babit ako an. Nandi mairo, lamay may ilang butang na giro. Ano ha? Ano may iwan ko tukod. Ang dami nagpapaligo rin eh. Doon doon magligo. Ahay, luya pa ng mga tiguang din he. Nasagya na doon, nag-ampo na Ginoo. Kaya rin,
Mayan ako na sa tay si nanay. Di na mahilak na. Hangad-hangad. Pantayan to sa mga tiguang. Naghilak. Tanaw siya.